shout out para sa tanang mga asay na hilig magsyaron sa tanang okasyon. Para sa tuwan yung mga asay. Kanang magpuyog misa akong mga kumpare, wala ag mga say manghiring kung asang birthday. Dili ni invited pero present ni permi, unyag magkalugar sa pagkaon magsipti. Pista dumdum way siyaton tanan okasyon among lampurnason, libre na ang kaon buntag tutok og hapon. Kinabuhi nga bukid nun bisan og layo among agwantahon, basta dunay kaon bisan unsang okasyon. Bantay sa mga asay o sa tanang mag-share-sharon. Ayaw kumpiyansa sa inyong mga bisita, basin inyong humba hurot na. Kaming mga asay kaulaw dili baliho, kirag sawayon basta dili lang pud awayon. Dili baya lalim ang amo ang sitwasyon, tawgon kaming sirop nagtuog mga kaon. Pista dumdum way sipyaton tanan okasyon among lampurnason, libre na ang kaon buntag tutok hapon. Kinabuhi nga bukid nun bisan og layo among agwantahon, basta dunay kaon bisan unsang okasyon. Yeah.